Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta, manglaag ta. Kuyog ang ako ang pamilya. Uban akong inahan, uban ang iyahang mga apo, perte niyang lipaya. Tara, sabay ta, manglaag ta. Malagaw ta, uban ta, dinhi sa Dude Store ta. Tara. Okay, welcome to unsa ni? Mountain Ridge Resort, Ridge View Mountain Resort, the family. And ang pinakagwapo, libre ni Doki. Si Doktor na bayad tanan sa atong entrance. Palakpakan nato si Doktor. Yun. Daghang salamat, Dok. Okay, from Manila to First Cassie. Hello, nandito na ako. Shout out sa taga Cavite. Oy, hello dyan sa taga Cavite. I am here now. Sa Talaingon. I am here now. Kay kasok. Lago ko. Narito ang 16. Okay na. Okay na, Koy. Dito sulod. Okay. Dito sulod. Ani. Oraya Speak. Once again, dito sa swimming pool. Ataloy, ay kana. Muna ang 500? Oo. Sige ka. Oo, dito lang taas. No? Sige. So, naami sa taas for 1K. Kanindot sa swimming pool, nag-blue perti kalimpyo, bugnaw kaayo. Uban na sa atbang ang nindot nga view. Moy moy. Ah? Baga cross ba? Kilala na ba? Kilala na, magurang na ba? Kala sa magurang na ba? Aryo, magurang na. Lolo mo? Ini daw. Dara, abdik. Ay! Napahiya. Good. Good job, brother. Pauna. Hindi rin nagkasinabot mi nga maglaag-laag ang family. Hello, mga una. Mga una daw po kita. Shout out, Daday. Shout out. Nalingaw ang... Wala. Likay. Wala. Ay, ayaw. A few moments later. Okay mo baba, nakay magpaduol ta diri dapit sa may buntod pagka nindot sa Tanawa view. ang mga... Mura ba sa arts? Mura ba gi-drawing lang? Oh, drawing lang, no? Ganda talaga. Tapos ang bugnaw sa hangin ba? Daw sa bagyo ang kabugnaw sa hangin. Dito sa unahan kina sila picture na mo apil ta.
Ganda bakasyon mo no. Kaabot ka di. Nag-enjoy na ang mga kabataan. Nag-iyahin na sila og posing sa ilang pagpapicture, kalingaw. Uy, kadlok man basit gabok na inyong itungtungan. Mga hulog mo diha sa ilalong. Kasin. Hey. Hala, dili mabuslot di. Wa jud nahadlok manglusot ba kapag gabok na ilang pangtungtungan. Oh, banat ki J, smile. Sige ngisi kay basig mahulog ka nakangisi ka. Merry Christmas everyone! Naglingaw-lingaw rami diri sa Talaingod. Family bonding lang sa mga lamsin. Smile tabi, smile, smile. Balag sinaw lang ang ato ang agtang. Shine, Talaingod, shine. Pictorials muna, una maligo ang mga kabataan. La. Simulog. Hindi mo po si Tulo ang tiguang. La, di madlok. Balik naman maligo. Ano taga doktor anak ma'am? Kita ka nakata dito ma'am. Ang kalo. Laag lang kamo diri sa Talaingod kay sa view pa lang busog na ka. Naapay hangin nga pertimbog na pa. Mawala imong stress dinhing dapita. Tara, lagaw ta sa Talaingod mga higala. Jump serve. Shooting time for Sports Magazine. Ug karon wala na kaikya si Doc, siya na pud ang ilahang model. Banding time kaya mag-start na si Doc og duty sa SPMC karong December 31 sa SPMC sa iyang residence. Ingani kami ng mental ang ilahang swimming pool. Kunting nindulta manawag nga maligo na ta pero ato sa baba magpa-picture ata sa ubos. Kaway-kawayan. Gunit ka. Gunit ko di ba? Tanawa ang mga panagis. Very nice dito tanawa. Ano ka? Ano po ni makadugang o kabugnaw din hinga area sa Talaingod. Mano ka dyan? Tabang hula na inahulog. Na inahulog. Para si Sharon at si Gabi. Kanya ka mahulog na yan. Alam mo rin na nga yung tabang pagkakadlaw. Kabong kakalaw. Manang pag-shooting. Gwapo si shooting ni Kasniel. Naog. Ano naman ang bibi? Saka yung Saka spider. Bisa na doon lagi mo. Ininuod din na bang nag- Tawa eh. Wapo na kayo siguro ang panalagpag.
silas. Katol na katol. Uy, may artista. Artista dia. Do bata ni Beverly. Aking si Kuya Dalaga. Ika pa? Ang bukitoy buyan. Ako na behind the scene. Literal. Mana ang kamot ko? Go! Tayo sa naan. Ana. Spider-Man. Bago na naman eh. Bagay naman dito. Hindi na papayan. Baka maginat team dito, training. Tama. Dali naman team. Pasal. Ito lang wala ang mukha mo. Karon nangaligo na sila kay init na pero ang tubig perting bugnawa. Dive yan agoy. Nag-enjoy na sila sa ilahang pangaligo. Huwag na, Je. No, may ice. Ani. Nabaw na ba? Hindi, wait ka mo. Una-una tayo nakita mo apelyado. Grabe. Si Migay gitudluhan ug langoy ni Kuya KJ. Naglukanon ni si Migay tungod kini kay sa gamay pa na disgrasya sa jeep maong hantud karon. Grabe ka kalkul ba anon. Normal lang yung ginawa. Up. 4 moments later. Panamin moy. Amoy oh. Panamin moy. Panamin moy. Ala. Dakma. Ala. Umasa mo pagpangaligo. Unggoy na pud among gikalingawan. Maoy na manamin daw ang unggoy. Kung sa manamin ang unggoy. Moy, panamin moy. Oh. Panamin moy. Panamin mo Ay, ako ang Abi nagsalamin kayang. Ala, kaon og ibus ang unggoy. Ay, kaon og kakanin. Ay, Ahay, moy, mango, moy.
Oh, kamaan siya mag-abli kids. Oh. Oh. Bright ka no, oy. Ay, bright. Bright ka mo, daw. Ay, ilunggo dyan nga unggoy. Gakaon ka ibos daw amo. Ah. Kau siya malagkit, no? Ay, malagkit. Kaway-kaway naman dyan mo. Social pa, kay pinakyut kagat ba? Oh? Ala. Di jud hab-hab mo eh. Kumkum mo. Ay, kabalog jud mo obli be. Amo. Ano, all pa cute. Oh, ala. Alakit nakig. Kuya. May kuya. Ala. Ala. Oh. Suko sa kuya niya ba? Oh, kids, oh, kalaban na ka, kids. Hindi, naalasan ko na talaga gwapo na. Sige daw, kids. Kids. Kids, kumaki, kids. Masagaw nang utapan kay babae siguro. Ari mo. Mapugto pa, paglumpat na. Sa imo gingit suram. Ibos moy, gai ko moy. Ngayo ko moy. Moy. Tao iko moy. Ah, nahulog. Gabaan kaw. Soon after. Humanag mi diri og laag og pangaligo sa Ridgeview Mountain Resort diri sa Talaingod. Okay, thank you very much sa among pagbanding sa among family dinhi sa Talaingod. Sa among paglagaw sa among pamilya, malipayon gyud ang matag usa. Kay nakabanding kami sa lahi nga pamaagi uban ang mga apo ug ang ilahang lola. Ingani kami ka-close nga pamilya. Amang tinabangay, naarag yun sa likod ang matag usa. Hantod sa sunod na to nga video, thank you for watching. God bless everyone sa pagkakaroon. Bye-bye. Thank you.